Ako di ay si Brother Matt Alferez Lavandero, gikan sa Community of the Society of the Holy Family, o welcome sa atong bagong episode sa my online catechesis. O sa atong last episode, atong nahisgutan ang Sagrada Pamilya or gitawag na to og Holy Family. Karon atong tagsa-tagsaon ang anaa sa Sagrada Pamilya ug magsugod kita ni Jesus para kini sa atong episode karong adlaw. Ang atong katekises karong adlaw mahitungod kang Jesus. Kinsa man si Jesus, unsa man ang iyang kinabuhi, kinsa man siya alang kanimo. Ang atong katekismo sa Simbahang Katoliko, page 35, paragraph 81, nag-ingon, ang ngalan ni Jesus nga gihatag sa anghel sa panahon sa pagpahibalo, nagkahulugan ug ang Dios nagluwas. Ang ngalan nga nagapahayag sa iyang pagkasiya ug sa iyang misyon, ang Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon nga iyang luwason ang iyang katawhan. Sa buhat sa mga apostoles kapitulo 4 bersikulo 12, walay laing ngalan nga gihatag sa katawhan sa tibuok kalibutan. Ngalan nga makaluwas. Walay laing ngalan kundili ang ngalan ni Jesus. Si Jesus nagpakatao sa atong mahal nga Birhen Maria. Si Jesus miagi sa kamot sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi sa pag-atiman, pagtudlo o pagdisiplina. Si Jesus miagi usab og pagkabata sama sa atong nakita nga si Señor Santo Niño nga nahimong bata. Sama kanako, sama kanimo og kanatong tanan miagi og pagkabata. Ang kinabuhi ni Jesus sa iyang pagkabata, nahimo siyang matinumanon o masinugtanon sa iyang ginikanan. Mitabang gayod siya sa mga buluhaton sa panimalay. Mga kabataan, nahimo ba natong pangnig-ingnan og modelo si Jesus sa atong kinabuhi? Mga kabataan, ania kita karon panahon sa krisis mahitungod ni ining COVID-19. Giingnan kita sa atong gobyerno o sa simbahan, stay at home. Ikaw ba, nahimong masinugtanon o masulundon nga anak sa imong ginikanan? Nitabang ka ba sa mga lihokon, sa mga buluhaton diha sa panimalay? O nagsigi ka ba og online sa Facebook, Messenger, nagsigi chat, nagsigi tuta, nagsigi og Mobile Legend, nagsigi og YouTube ug uban pa? Kining atong kalingawan sa social media, ato unta kining minus-minusan aron magpakita kita sa mga maayong buhat sulod sa atong panimalay. Sama sa pagpanghugas sa plato, pagpanglaba, paghinlo sa imong kwarto, o uban pa ang gibuhaton aron ang atong ginikanan, si mama, si papa, si daddy, si mami, si lulog, si lula. Malipay gayon kay kita nitabang man sa buluhaton sa panimalay. Ang atong prayer life, kumusta naman? Nahimo ba kitang hingampuon taliwala nining atong krisis karon? Sama ni Jesus sa iyang kinabuhi, nahimo siyang hingampuon o maalagaron sa iyang isigkatawa. Diha sa Santissima Trinidad, atong makita sa Jesus ay kaduhang persona. Gipadala siya sa Amahan aron mahimong tao sama kanato. Sa Ebanghelyo ni San Juan, ang pulong nahimong tao ug mupuyo siya uban kanato. Ang Dios Amahan gipadala ang iyang bugtong anak nga manluluwas aron iya kitang luwason sa atong mga sala. Ug ang atong mga sala iyang gidala ngadto sa krus. Nag-antos, nagsakripisyo, nagpagkamatay, o naangkon niya ang dakong himaya, mao ang pagkabanhaw. Si Jesus may anhi sa kalibutan aron magdala og kaluwasan, magdala og grasya, magdala og gugma, nagdala og pasaylo ngadto sa iyang pinalanggang katawhan. Kinsa man si Jesus sa atong kinabuhi. Sumala pa sa Ebanghelyo ni San Mateo, nag-ingon kanato, sukad karong adlaw, dili na kamo mahimong ulipon, dili na kamo mahimong sulugoon, kundili mahimo na kamong akong igsuon o higala. Si Jesus di ay mga igsuon, pwede di ay siya nga mahimo na tong higala.
mahimo na tong brother, mahimo na tong bossing, o mahimo na tong igsuon. Kita nga anaa sa atong panimalay karon, ug layo kita sa atong mga higala, si Jesus unta mahimo natong best friend sa atong kinabuhi. Si tatay, si nanay, si papa, si mama, si daddy, si mami, si lulo, si lula, si ate ug kuya, mauunta ang atong suod ng higala diha sulod sa atong panbalay. Mga kaigsuonan ko, maghinaot ako nga si Jesus unta mahimo unta siyang buhi, mahimo unta natong higala diha sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Si Jesus unta maghari sa atong tibuok lawas, sa tibuok kalag, sa tibuok hunahuna ug kasing-kasing. Akong pasalamatan ang mga nag-imbitar nako niining atong online catechesis nga mao ang Archdiocesan Shrine of St. Francis of Assisi sa social media team o ang atong team of pastor pinanguluhan ni Father Peter o ang iyang kaubanan sila si Father Mike Ortich o si Father Ben. Daghang salamat. Stay at home, stay safe, and God